Nara mong cabinet. Tapos ako mga sinina. Ang naghimo ani kay ako ugangan na lalaki. There he is. Kaya pong hagdanan kami ang naghimo ana. Kaming duha. Aso dahil ito pas training ni. Aso. Magic na siya. Anya ato tas iyahang ko ang trabahoan. This is the perspective. The perspective one kasi. Oh, siya pala isan na. Nakakay ko sa na. This ka man. Aha. This ka man sin on the hintin ka man og baso rabi. Bigla. Like a robot. Wow! Namato ta sa kuan. Dari salad. Dara ang kuan. Apa dahil sa sulod? Magic na pa rin sa sulod. Wow! Kaya mo ano? Siya na naghimo anak. Ano siya? Buti ang daog. Aha. Okay. Ngayon siya daadabot nga nag-handle sa kilid para dili madawot ang kilid. Ano siya ang among kuan? Butanganan og sinina. Do it yourself. Come back, Alexander! Papa, Max, subit te Papa. Ikmakan video. Alexander, geh weg da! Opa, Max, wieder zu! Komm, was ist langsam zu? Zum Akin, kannst du das schon? Langsam? Super! Zum Akin? Mana siya? Ako yung kaya mong ano? Andaan? Surut? Na. Gina, di sini tung. Na, falsch. Asya mo kuan. Cheers, Alexander! Apa ligid-ligid. And then, dari anak niya gihimo sa iyahang ang sugaan eh. Dara ang mga makina. Here. Dari anak niya gihimo. Kompleto na siya makina tanan. Na, mga upat ang taka-kwarto nila ang naay makina. Dari anak siya. Ay! Naay mga kuan. Kompleto na siya. Nga dari nagtarayan niya. Murag way sulod. Pagkabri anak. Saan pagkabri ni? Ay. Pisto kabugat mo. Labay makina diha. Apa dari Oops, wala ito sa ubos. Lahos na siya sa gawas. Pinagtagtagaan lang ko malay. Sa kuan pa ni siya sa pinakataas. Oops. Dari amin nagahimo sa katong hagdanan nila. Nakita ito yung hagdanan nila. Kaming duha nagpilit-pilit ato. Kami lang duha sa ugangan. Darang ugangan laki. That's my in-law. Mag-tour na po ta sa ubos sa ilahang basement. Napo dito daghang makina. Okay, let's go. Dirahon na siya. Pagkahuman na nagbira. Birahon na po sa kilid. Nadara ko butangan sa mga outfit. So cool! Unya kani siya matago ni siya sa dito sa sulod. Dila sa sulod. Nya pag sira na, undan humal surog papa bite. Ya bite. Tara, nitago ng isa. Undan. Balik. Wow! This is cool! So, pag-imak papa. Perfect! On this, kan man rundt sehen, eller vi? Sorry, skibytur. Da kan man låta en spegel. Så vi kan sätta upp det. För det andra ju han är den lite där så nästa om någon att fylla om. Så det var En skibyt. Cool! This is a Wahnsinn. Har vi så avgetalt, right? Aufgetaucht. Ja. Bis zum nächsten Mal so gut und eingekauft. Ja, mach ich. This is our lunch today. This is the soup. And this
Yeah. Crystal gross. Crystal local. Crystal knuckle. Crystal local. Chris knuckle soup. This is the main dish. Nagbasyo na ko. Ano may tigbasyo? Pura, nagbasyo na ko. That's my brother-in-law. Huwag mo ito guys. Ha? Sinitlaw pang gatot. Huwag mo ito guys. Naktimita gesen. Yeah. Christian ice cream. Enten, ora? Ente, no? Ente guys. Enten bros. A duck, ora? Yeah. A duck, na. This is so like that. And my brother-in-law is killing. What are you doing, Simon? You flip-flop time here, friend. For the soup, eh? Yeah. That's for the soup. Something for the soup. Yeah. Karon, maadto na to sa basement. Sa basement, muna siya ang isa ka kwarto sa mga makina sa akong ugangan. Do it yourself rin sila permitted rin. Kompleto na siya makina tanan. Kaya pila ka, tagpila ang makina, pagting mahala. Pero kay hardworking man sila, so nakapalit sila dito. And this is the other room. Sa matong pang pislot. Oh. Kompleto na sila o gamit. Oh, dito na mo gipang pilit-pilit ang kahoy sa hagdanan. Katong hagdanan nila nga kahoy. Kami ako apil ko atog himo, kami duha sa ugangan laki. Kay ko ato man ko nag-eskwela pa man ko ato. Tapos I think kalimit ko sila. Masulod ang iring. To close it. Then ato na po ito sa tikas na kwarto. Hindi ko nilang palit. Nadaraan ka ng pangkuan sa ilang mga ligid, sa ilang yuta, sa gawa, sa garden, mga gamit para gamit niya sa ugangan. Itong maestra man siya. Principal man siya sa school. Tara, ang kani siya. Muna siyang kwarto sa kong bayaw. Pag na siya ayuhon. Unya, what's in this? Sa tawag gani. Kaning wall. Itulak ka. Ay, kinuha ko. Itulak na siya. Ay, tulakan sa niya. Itulak na siya. Oh, ha? Nandito lang control system sa tanang balay. Oh, ha? Masala lang na kami. Ay, palay. Ano siya? Dahil nakabutang Simon. Kompleto na siya tratanan. Ito siya. Here I am. That's the soup. Das schmeckt ziemlich süß. So heiß? Ein bisschen weniger. Nein, ja, der ist sowieso konzentriert. Das ist der zweite, das ist noch lang. 200% jeden Tag. Also ja, Ja, genau. das ist so viel. Ich weiß nicht, ob es mehr sind als früher, aber ich habe von der Masse habe ich so viel ausgebracht. Passt, danke. Okay. That's my soup. We're waiting for the duck. Ja. That's the blue. Was ist Blaukraut auf Englisch? Weiß jetzt nicht. Blue cabbage. Cabbage. Cabbage nicht siya nga. It's not blue, it's a maroon. Wie heißt das Blaukraut auf Englisch, Mama? Here it is. Blutkraut. Wow! So lecker. Sige rin. Sikat na si Mugata ni. Ito lang ito. Alexander, mo bisto? Gets the good? Blan sudah? Tara ko na sulod. Dahil sa sumagsig rin. Ano siya? Mama, mahugaw kayo sa sulod. Where are you? Show me your face. Blan sudah! Bisa-bisa siya ya? Coba. Sige na laman siya. O pahat ka sa kan man ang pakso. Hup pala.